Usa ka adlaw ni ana bisakay siya sa sakayan uban sa iyang mga tinun-an, ug siya miingon kanila, manabok kita ngadto sa usang daplin sa lanaw, ug sila migikan. Ug sa naglawig na sila, si Jesus nahikatulog, ug unya miabot sa lanaw ang makusog nga unos, ug ang ilang sakayan nagkapuno sa tubig, ug sila diha sa katalagman. Ug siya giduol og ipukaw nila nga nanag-ingon, magtutudlo, magtutudlo, mga matay na kita. Ug siya nagmata ug iyang gibadlong ang hangin ug ang mabangis nga mga balod, ug kini mihunong ug ang kalinaw mibanos. Unya miingon siya kanila, hain ba di ay ang inyong pagsalig? Og nangahadlok sila og nahibulong sila nga nanag-ingon sa usa o usa, pinsa ba di ay kini siya nga musugo bisan sa hangin o sa tubig, og mupatuo man sila kaniya. Amen. Isa naka-experience mga igsoon nga misakay kag barko o misakay kag sakyanan, kinsa nakasakay kag eroplano diri nga kanang naka-experience bitaw ka nga murag ako naka-experience ko nga tong bata pa ko, naka-experience ko anang nagsakay kog barko nga ang barko nga akong isakyan kanang nakaagi man gud og kanang bagyo, nakaagi og bagyo ba akong experience. Grabe yung kahadlok namo. Grabe yung kahadlok sa mga tao kay ang barko maganaana naman gud. Niya ang tubig musulod naman dito sa kuwan. Musulod naman dito sa barko. Ang hangin pa imo nga kuwan, grabe ka pusog ang hangin. Niya kami kay dito mas pinakabarato nga kuwan, anang open air ba. Grabe hawid ka dito sa kuwan. Niya ang hangin ug ulan ug tubig diha mo paingon sa imo. Grabe na gyud ang kahadlok ato nga akong uyuan ug mga pasahero, grabe na nilang tawag sa Ginoo nga mangayog tabang. Muna ako naka-experience ko anak. Sa tinuod lang akong kahadlok ato na naagi kahadlok nga nahitabo mga igsoon. Muna akong experience. O salamat sa Ginoo nga bisan ang barko kanang transisya, grabe